grasya sa Panginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay mga naa kaninyo. Unang domingo sa Advento ato sa i-bless ang Advent week. Father, as we begin our Advent pilgrimage, we light the candle of hope. Grant us the courage to hope. Hope for your presence. Hope for your peace. Hope for your promise. Lord, our God, we praise you for your Son, Jesus Christ. He is Emmanuel, the hope of all the peoples. He is the wisdom that teaches and guides us. He is the Savior of every nation. Lord God, let your blessing come upon us as we light the candles of this wreath. May this wreath and its lights be a sign of God's promise to bring us salvation. May He come quickly and not delay. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mga igsoon, mag-inunsol kita karon sa itong mga sala, karon kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa. Kaluyan na kita sa Diyos na mapagagahon sa tanan, kung pasayon sa ating mga sala, at dating hitaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Makagagahong nga Diyos, itukod sa mga nagtuo kanimo, nga malumagan ang ilang tusog o kabubuton, alam sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo, nga taliabot, mahimo silang tako sa paglingkod sa iyang tuo, diya sa ginharingan sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhig kayuban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos na usahan sa kaangkuran. Amen.
tinudlo, ikan sa pasahon ni Propeta Isaiah. Kay ikaw, mao ang among amahan. Bisang tuod, wala ang kailangan namo, ang among katigulangan, si Abraham, si Jacob. Ikaw kanunay, mao'y nagluwas ang amon. Ginoo, nganong gitutukan mo man, kami sa lahat kami ikan sa inyong dalan. O mahimong munggahi ang among gulo, na mao'y makapawala sa among kahadlukunin. Tungod sa imong mga alagad, kaluiin tao ang imong katawhan, nahisama kami sa mga tao na wala mo kahit o dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig, mamubukal kung dito. Narito kadayat ang imong hakong, katlo sa imong mga kaaway, aron mangurog ang kanasulat. Sa dihang naghimo ka makalinis ng buhay, kawala na mo paabutan. Nanaog ka, huwag nangurog sa kamukiran, tungod sa kahadlok ka. Sugay na sugay, wala pa gayon nakadungog, hindi may nakakita ang Diyos kasama kayo. Diyos, kamukabang at sumisalit kayo. Kalimutan mo ang kinabuhi mataro kung nagtungan sa iyong suso. Kasuko ka sa ilang makasala kami kung nagpadayon kami sa pagkakasala. Sama kami sa taong sadman kung ang among matarong mabuhay ingon lamang sa hugang pakilan. Nahalaya kami daw gapon. Ang among pagkadagdan daw angin na ipatpat ka naman. Wala kayo ni sangkit sa inyong ngalan. Kung dibangon, aron pagkukot kanina. Kaya mo man ang imuhang naon, kung ipasagdan kami, tungod sa among mga sala. Apan amahan ka sa lihapon. O Ginoo, kami ang lapok, ikaw ang magpupulon. Kami tanan, imong mabibig. Ang pulong sa Ginoo. Kami
Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang Diyos nga akong amahan kang Ginoong Hesukristo maghatag untag kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Diyos alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti o sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahigugod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, o tungod niinin, nakadawat kamo sa tanang panalangin. Samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron walay unyay kasaway kaninyo sa adlaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay o pagpukaw ko. Kaya wala kang masayod kanusa inyong ako. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong David. Sa dili pa siya mugikan, hatagan niya buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon o pahimangnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo ibaluin kanusa ang agalon paulit sa hapon ba, sa tungang gabi pa, o sa dili pa ang kaadlawon, kung sa buntag pa. Kung mukalit siya pag-abot, pinahanglan na dili kamo niya hikaptagan nga mga tulo. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko sa uban, busa pagbantay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Merry Christmas. Oy, oy. Happy New Year. Mas layo na pa rin. Happy Valentine's. Ay, samot na nakalayo pa rin. Okay. Pero ang doon, Christmas. Diba? Kinsa nato ang gaandam na para sa Pasko. Ay, wala pang may Christmas tree. Kami mo pa po. Okay. Nano may mga lights, no? Ay, makita na nato. Wala na rin yung mga sita. Pero dili takabot sa Pasko, dili ta ka-celebrate sa Pasko, sa tinukanay nga paagi kung dili ta mangandam. Kinahanglang mangandam. O gani ang mensahe, so karon New Year, no? Bagong tuig sa liturhikang kalendaryo, kay kita adbento na karon, magsugod ang pangandam para sa Pasko. Muni pasabot sa Advent. Advent means coming. Somebody is coming. Na ay tao, na ay Diyos na muabot. Kunya kung na ay muabot ang dapat bisita, kung sa may buhaton na to, manganda. Okay? So, atong i-bless kanina, ang sitawag na ni? Advent trip. Hindi pa ikay ko, no?
kung bago po ang uban kaninyo, mga pamilya, ako'y advent rin sa inyong pamilya. Dako kayo siya meaning, simbolo nga, o kwata kasimana, no? Kada kanila o sa kasimana, nga manganda para sa Pasko. Ang pagkatao sa Panginoon. 4 weeks. Pero kining 4 weeks, na mo kita mulabay, kita mangandam, doon ay mga hurt ka ng attitudes na kinahanglan atong puyan. Aron, ang tinudan ay ang atong pagpangandam. Kanya, mahilig mo po acronym, atong butangan og meaning ang word na Advent. Kita ka letra? A, D, B, E, N, T. So, unong tabo. Okay. Unsa man ang letter A? Ini mga bata. So, sigurado kung dalitan ng mga tunan. Advent, 4 weeks. It's a time, it's a period of being awake and alert. Unsa to? Advent is a time to be awake and to be alert. Ang letter B, Advent is the time to discover and detach. Sige, sugod-sugod na magsuwat sa inyong mga una-una, kaya wala naman tayo notebook. Okay. Advent is also the time, letter B, to verify and to make a vow. Manaat ta. Advent 4 weeks is also a time of excitement, letter E, and a time of encounter. Advent, letter N, is the time for newness, kabaguhan, o a time of nourishment. Kinahanglang tagaag nourishment ang atong kalam. And letter T, Advent 4 weeks, is the time to be transformed. And lastly, letter T, to be thankful. May gusto mo, explain ako ni tanan. Sa kauras, kada letra. So, unang kauras. So, ato ni i-divide. Okay? Sa matag Domingo, ato mga misa, ato ni palawon ang kada letra. Gusto mo na? Kay karon kay Domingo ha, klaro kayo ang mensahe sa Ebanghelyo, letter A. Pinood? Dili letter T, dili letter B, dili letter E, kundi letter A. Unsa to? Be alert and be awake. Okay din sa iya. Pagbantay ka mo kung pagtutaw ka mo. Maipulong. Kaya naman, kay katakulong, kung di ta magbantay, di ta magtukaw, posible nga mubalik, muan ni ang Ginoo, muduaw na to, o gani, muan mo, nung muabot ang iya ang ikaduhang pagbalik, no, yung ikaduhang pagbalik sa Ginoo, kung wala na kapangandam. Pait kayo kung di ta kapangandam. Okay? So, ganun importante man ang pagtukaw. Why is it important to be awake? Istorya na mo ha? Gusto mo? Hindi gusto eh. Hindi. Naay, okay. Di ba ka ng Misa di Galio ba? Kaya nang mangutanan ako na ba tayo Misa di Galio pa ni Paro? Kahuwal patag ko ba? Ikan sa parokya o ikan sa Bishop's Plate, no? So, inautot na tutan ta kaya ron makamisa ta kadakadaw. Yapo na po. So, kung ka, no? Kada magmisa alas 4, kalaganan na dukaon, labi na kaming mga pare, kay nang misa pa kagabi, tinapay misa kadlaw, sa ay buwan, tulong oras ang tulog. Pero ang mga tao sa dukaon, kay di ka mag-party, inana. Kasi ay nabubo, idukat mo? Nanimba mo, idukat mo? Idukat mo, ron? Amay na lang. Idukat mo, ron. Okay. Karon, misa di Galio, alas 4, gamisa. Pagsunod, pagproklamar sa pare sa Ebanghelyo, lumatgunan niya ang mga to. Anak na, murag, katulgunan na yun. Sa pagkaman niya, paglamasok sa gospel, tingin siya, sige, mga kaigsuunan ko, naglingkod na. Mga kaigsuunan ko ni Kristo, kinsan ninyo ang gusto mo ato sa langit, palihog pindo. O, hindi mo ito, ato sa langit. So, nandog, kapitanan na hindog. Apan, na isa na galingkod sa tubangan,
Kapag lagi gabo. Okay? Ingon din ang pare, wala, ini si nanay, di man tinggal din gusto mo at gusto lang, pinatuman. Okay, ingon din ang pare, o sige mga kaigsunan, kinsa ninyo gusto, ingin ko na sa mano, kinsa ninyo, karoon na kagawang pangutana, kinsa ninyo ang gusto mo sa impyerno, pariyong tindog, indalimpungatan man. Nay, kalipong tindog, kunyang ubang mga tao sa luyo, naglimpon. Kunyang ligilingin siya, ingon tayo ng mga tao dulo, ang nanay nas pare. Ang pare, nanay sa pare, gusto mo, hindi mo ito gusto sa langit, kundi gusto na ito sa impyerno. Buol kayo ang nanay, ingon siya, dulo. Pag mo sa ganito, yung pangutana, kung laroon, duka mo, nakatulong ko. Nay, ang mga tao ni Tindog magkalihan, Nay. Akong ipangutana, Nay, kinsa ninyo gusto mo sa impyerno pag yung Tindog na Tindog ka, Nay. Kinsa mo ba na? Pag-uloy na ako na. Nginig siya, okay na anak, okay na ako anak. Yun din yung pare. Nga naman na yung okay man. Inoon, duha man na anak. Kaya ang pare yung Tindog niya. Kuha ninyo. Wala din mo. Wala mo magtukaw karon ay mga tawag. Okay, kung ang kakuha sa joke, natuog na bilog sa joke na. Nganong importante ang magmata. Kaya talaganan nato, dugkaon. Kaya nga naman kaya lain man ang atong focus sa atong kinabuhi. Magtukaw kita. Saan na pagpagi magtukaw? Magtampo, manimba, ugani, kung na ay mga recollection, no? Karon dili wala may mga isot naman ang pagdadulog ng tao. Bisa na nasa internet. Gamiton na ito. I-share na ito sa atong mga kaigsuunan sa ibang mga ilang mabasahan, makitaan, para kuntapog sila tukaw. And be alert, be awake. Ayaw tulog-tulog ni ini panahon sa Adviento. Okay. Last istorya, okay na mo? Okay na? Papamulo ka? So, hindi na pagbukaw na mo. Kaya ako lang pagbukaw. Okay. Bitaw. May isa ka tao. Wala siya kaulit tayo. OFW siya. Kaya tungod sa pandemic. Supposed to be schedule niya nga magbulit din kay katrabaho rin abroad. Pero hindi siya, ina niya by 24 sa December, buulit ko. Ina niya iyang pamilya. Karon anyway, busy tayo kanan sa pagpangandam para sa Pasko. Busy po ang pamilya para pag-abot sa ilang pinalangga na tatay, ilang iyang pinalangga babana. Pero pili ba na kadiay na siya ipamati? Okay? Anyway, katong move on ang istorya, kahit as-as man ikanon, i-shortcut. Karon, niabot si tatay, medyo sayo-sayo. Pag-abot niya sa gate, nag-doorbell siya, wala may liabhin niya. Kaya nga naman, si nanay, busy sa pagluto. Si ate, busy sa pag-decorate. Si bunso, kaanda pa og card para Christmas sa ilang school. Si lola, busy pa kaayo tungkol kay tuwa pa sa party. Kanda. Yung ibungan, gusto, kat-kat na lang siya sa gate. Mismo, kunya gani, pagkabot niya sa sulod sa balay, ingon siya, ilan ako. Pero ingon na niya asawa, sige lang, sulod lang niya sa kwarto, kay bisip kong luto dire. Ikaw na asam na natong anak, ay kako dire tati, nagbutang pa ko sa kortina. So, sana katong pinamanghuran, ito pa sa computer, so lang ka, huwag lang. Karon, higda dito sa kwarto, ikalitong hilong. Ingon tayo ng nanay, galit na, iagam na nila ang lamig kay pagkaon sa labisa. Itawag ng tanan, luwag mo si tatay ng mga wala ng luwas. Iagto sa nanay, kung sa'y lakitan sa nanay, ang tatay, wala na yung tinutulog. Higda sa iyong higdaan. Apat na dunay sulat na bibilin. Kung sa'y sulat, gusto
gusto mong may baw sa suwat? Basahon na to? Sige, deliver ka kung suwat mo niya ako sa basahon ninyo. Pero mo, huwag mo sa linggo. Uy, kayo, punta mo po. Uy, makalimot niya niya. Okay. Nakabasa na mo sa suwat? Ang suwat ingon. Darling, ako mga pinalanggang anak, iulit ko, may gusto ko sa akong katapusan, sa akong mga kinabuhi sa kaliri sa kalibutan na naamo sa akong tabal. Pero, busy man kayo mo, wala mo'y panahon para na ako. Wala ka na ako, hindi na mo makakita ang ako. Sakit kayo sa pamilya kay ngano, wala sila mag-alert, wala sila mag-vigilant, wala sila magputaw para sa dako nga pag-abot sa ilang pinalangin. Inani ko ba yung mahitabo sa Pasko? Usahay busy kay kasadakan kay mga butang kanya dili na ta kapanganda. Para sa nilutanay nga mag-birthday karong Pasko nga si Jesus. Hinawpunta. Niniminsahin karon sa Advent to be awake and to be alert. Makakatun kita na atong attitude karong Advent. Kung sa letter A, letter D, discover and detach. Letter B, to verify and to make a vow. Letter E is to the time for excitement and encounter with Jesus. Letter N is a time of newness and nourishment, spiritual nourishment. And T is the time, Advent is the time of transformation and thanksgiving. Ang ubang mga letra sa sunod ng mga linggo. Palibaw ng mundo. Nagatuo ako sa Diyos na mahal, pagkawang sa tanan, magbuhat sa langit ug sa ita, ug ang Jesucristo ng anak na bugtong Ginoo nato. Hindi panahon sa dalang sa Espiritu Santo. Kaya ang ni Maria na Birhen, isakat sa sugo ni Poncio Pilato. Pinansan sa krus na matay ang tinubong. Ikunsan sa mga hinatay, sa ikatulong at laon na panahon. Isa ka sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Diyos na mahal, makagagamon sa tanan. Ugikan dito, balik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga hinatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kabitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa pinagpinday. Amen. Sa pagsugod sa panahon sa Adbyento, mamati kita sa atong Ginoo nga naghagit kanato sa pagpakibinantayon ug pag-andam alang kaniya. Ang pagpag-ampo nga atong ihalad ug alang sa uban nagpadayag sa atong maalinggaton nga kinabuhi ang pagtuo. Ug mingon kita, Ginoo, kaluigi kami. Nga ang santos ng Katoliko nga simbahan, magkariusra diha sa pagkamakanunayon nga sa Santo Papa o sa kaobispuhan, mga huyong kita sa Ginoo. Nga ang mga tao nga naa sa politika, magbuhat diha sa kamatinud-anon o magbukot o Diyos nung pamaaki, mga huyong kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, makabaton na og higpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o
ug ubang hutong sa katilingban. Makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang kaluoy o ugma, mahingpit kanila nga nangamatay. Labi na atong ipainungdan karon sa atong kamisa, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, duga ang among mga pangamuyo. Kami na nangandam sa pagbalik sa imong anak, pinagi sa pagpamati sa iyang pulong, kung paghalad sa iyang sakripisyo, pinagi Kristo among Ginoo. Magapon kita mga igsura ng ako gagawin sakripisyo, dawaton natin sa Diyos na mahal, makagagamon sa tanan. Dawat ang Ginoo mga gasa nga mong hiwalag, ikan sa imong mga hatang, ug ang nagpulos sa mong pag-alagad hindi, mahimong tangalang kanamo nga pagsalig sa ganti sa kaluwasang tunay, kini among gipangayo pinagi Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Sa
nga tunhay makagagamong sa tanan. Angay matarong kayo magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesu-Kristo ang Ginoo. Sa iyang pagpauhos aron pagpakitipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang bisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanu sa si Kristo ang Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busaban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyo sa ilang balaymuno nga pagtawag. Santos kay ikaw o Ginoo ang tukuran sa tanan ka santos. Ipadalangin mong Espiritu ang pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinalang kanamong nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mituha siya og pan, ipasalamat kanimo, itikas ug ihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon ni buhas sa sakalis, may pasalamat kanimo pagtusab, ihatag nini ngadto sa mga tinunan o pingon. Dawata kini o Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao kanis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagkakas. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hinipad sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug walagad kanimo. Himuangan kami ka mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahimusan diha sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo,
ug sa tanang mga pari. Idibdibing usab ang akong mga igsoon nga nagamatay, malaubon nga mabanhaw sila kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming nangayan, makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan kaulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ni San Luis Maria sa Montfort, the Blessed Mary Louise of Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuligan. Uban kanila ang ikaw nga daygon, ug ang ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, diha kagalangan imong makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumugog himaya, ang tutsa kahangturan. Karon magapakita sa atong pinagkaugamahan at gamiton ang mga pulong na itutulog ka natin sa atong nalunod. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang karutan ug tanang katalagman. Katabi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaukon sa pagbalik na Jesucristo na among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, Ginoo, kundi lang saling sipahan. Kung sibol sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon ipakita ta atong palagi sunay padaghay pa na kami.
Maigsoon o kini si Jesus, anak sa Diyos o anak ni Maria, siyang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan kitang ikawa pero makaamin sa iyang bangkero. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Mapulusun ka ka na Ginoo, ang kanunay na mong pagkalaban, pinaagi nini, kami na nagpuyos, panging kalibutan, kalumalabay, matudluan ng tani mo sa pag-igugma sa mga butang nga langit no tunhay, kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.